Pinanto siya siyang bagahe. Ako baka nang ipadala o dili ra? Ipadala na ako o dili ra? Kay magira naman po. Ako kang ipadala ni ako mga bagahe o dili ra? Kay magira naman. Di ra na ako ipadala ni akong bagahe uy. Magira naman po. Di man po ni kaabot sa amo ah. MSM ra bagod. Ako na lang siradan, akong siradan na akong bagahe. Akong siradan. Akong punito ning sako. Ako'y patimbang ni. Uy, unsa man ni ako'y punit? Ah, ako lang maisulod ning baso. Ako sulod ning baso. Parang ako'y tagayanan pag iniguli na ako.